na, nanggagkudatan mame. Day tati, kadadakkelan nga iskamyo nga inang. Wow, nagadumot nga ampaw. Hati yan, upak. Pau, nagadumanata na ka. Pangar daday, Nagalam nga tao. napagmanok daday. Pagwanwam siguro daw. Sino nga nagmanwam mo ito eh? Kinininong, kinininang, kinilulo, kinilula. Pau, may mantay ni kanda ka. Ikaw, baka wa mo nagyan na dahi tao. Nakadamot daday kitam. Pau, ay na. Kaya ano ngayon mamin kinapagmanwa mo na natin. 1 million dito nila daday. 1 million dito may. Ang panagba ng kangay. Ba nang naar daday. Pau, ay na. Nagmayatan nga, nagkadun nga yung kwarta mo na natin. Madungaraw. Idulin mo dahi tagaraw, tanong nga mapukaw. Baka madimam mo pag idulin na, baka mapukaw lang. Hindi. Ay, Kita man natin yung lakay. nyata. Dibil tayo ti kuryente Ano? Nagtakay mo tayo. Pero pag-alak na iti pagbayad ko tamanan. Ay, naapaw. Kanya ko kanyo. Ki, data na yung pagtungtungtungan, may data na pagmanuan, data anak mau. Manungay ti na pagmanwam anak. 1 million sa timil mame. Oh, naga-down. Gasam daw 1 million si Timil, nagba ng kangay anak. Ba nang naar daday. Kita man anak. Kitang tamang garawd. Manungay day toy. Doa. Amo anak. Idulin ko pa lang daytoy Nya, Tuon anak, idulin ko talaga mapukaw mo. Sayang. Imbag lang nga kwartam to. Kuada ti gatangam. Diyadan to ti kwartam to anak. Wait, anak, kwartam to, intun lumakay ka. nya. Tuon anak, idulin ko dayto ikabil ko dyan ti bangko-bangko. Baka mapukaw mo ko sayang. Kini nagadupay ti kwartam ni Ay na, nanggagkudatan mame. Day tati, kadadakkelan nga iskamyo nga inang. Nga. Simot. Nagpaypayso anak. Duling ko dayto. Ano? Bagla nga kwartam. Paypayso duling ko. Nanggagkudatan mame. Kunayo, idulin nyo lang. Madiyo mga isublen. Amok mame, pagbayad yung manta kuryente. Yeah. Ako nga ubingan.